Nag-viral sa social media ang baratong presyo sa regular o well-milled rice sa Valencia City Public Market sa Bukidnon nga miabot sa 38 pesos lang ang kilo. Gipasabot sa DTI Region 10 nga resulta kini sa ilang gihimong consultative meeting sa mga mamaligyaay ug bugas sa lugar. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Gilayong nag-viral sa social media ang hulagway nga gipost sa Department of Trade and Industry Region 10 kalabot sa mga baratong presyo sa bugas sa Valencia City Public Market sa Bukidnon. Anaan na lang manggod sa 38 ngadto sa 42 pesos ang matag kilo sa regular milled rice. Samtang mapalit sa 43 pesos to 45 pesos ang presyo sa well-milled rice. Gikumpirma sab kini sa Department of Trade and Industry kon DTI 10 ang maong presyo sa bugas. Pagpasabot sa DTI 10 nga local rice lang ang nalakip sa Executive Order No. 39 while labot ang premium rice ug imported rice. Hangtod maubos ang stocks nga naa karon sa ato ang mga rice retailers, pero atong gitan-aw man gud nga posible nga siguro mas maubos pag ni ang presyo sa ato ang bugas, especially atong gi-anticipate nga karong October mo peak na ang ato ang harvest season, no? So we are hoping nga mas daghan na ang supply nga sa ato ang bugas. Gidugang sa DTI 10 nga resulta kini sa ilang gihimong consultative meeting sa mga rice retailers sa Valencia City Public Market niadtong adlong Biyernes. Sumala sa DTI 10 nga ilang gipasabot sa mga rice retailer ang Executive Order No. 39 o ang pagtakda og price ceiling sa presyo sa regular milled ug well-milled rice. 30 ka mga rice retailers ang misalmot sa mong meeting. Gipadayag sab kuno sa mga negosyante og bugas ang ilang mga mulo ngadto sa DTI. Pagkahuman sa meeting, nasabutan kuno sa mga rice retailer nga tumanon ang EO39 bugti sa ilang madawat nga rice subsidy gikan sa DSWD. Ato nasabtan nga mas mahal ang ilahang pagpalit, and then pagka-effective sa EO39 kailangan nila ibaligya og mas barato ang ilahang bugas. So pinaagi sa Sustainable Livelihood Program sa DSWD na akitay financial assistance nga ihatag sa ato ang mga affected nga micro rice retailers nga nagsunod sa atong EO39. Sa karon nagpadayon kuno ang ilang pagtuyok sa tanang palengke sa rehiyon aron ipasabot ang EO39 sa mga rice retailer. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.